Pananglitan o gamatay na ang orihinal nga saop. Doon na ba'y makapanunod siyang kaliwat sa gisaop nga yuta? O mapalayas na ba ang iya mga kaliwat sa tagiya human namatay ang orihinal nga saop? Dingon ang Agricultural Land Reform Code, Section 9. Sa panahon gani nga mamatay ang orihinal nga saop, mahimo nga ang yuta nga gisaopan mapanunod sa iyahang asawa o bana. Ug wa na ang asawa o bana, pwedeng mapanunod sa kamagwangan nga anak. O wa na ang kamagwangan nga anak, pwede ang ikaduha nga anak. Karon, gawas ana, kung ang mamatay mao ang landlord o ang tag-iyas yuta, kadtong kontrata nga napirmahan nila ngadto sa saop, sundon kadto ngadto sa mga kaliwat. Buti pasabot, samtang wa pa ni-expire ang kontrata, bisan ang kaliwat sa landlord, andam nga mutuman og unsay gikasabutan.